Hi, Kai. We are going now to Westtown. Say hi to my fans. Fans na pila ra ka buok. Nigo. We are now going to Westtown Lagoon. It's our second time to go to that place. Along with our special friend GC Canyulon, ang gwapo na kong amigo. At agad kasi dalagi taon niyang mga shooting. So, iamit ako sa sakyanan mga tol. We are now here in SM Mabulo. SM Mabulo. Ay, Mabulo. Mataga ka, di na pwede diya. Sa Bantos Police. Sila ate. Para matangtang. Sunod lang, next time. Kalisay ka. Ay, nangligo ba sila talisay? Bati man talisay kay Hugaw. Layo biyahe. Nindot ito iligo ka ng kadlaw sa kamugikan. Nila sa mga tol. Layo kaya. Puro kaya itong driver. Iyay. Okay. Kolton. Ako ito part mo. Dong ha. Ay magpaitan guys. Ulit guys. Ito lang mag-U-turn sa may... Ato mas dragon maligo. Ato mas dragon. Ito sama na ay dragon. Dragon Castle. Ato kos ligo. Naputi. Ato kos gaong. Ato ka. Ato ko di. Ko di tus dragon hugaw. Pati lang. Killjoy mga tol. Killjoy mga tol. Now, reclamation area. Reclamation area mga tol. Sa retail, sige pagbuhotol. Unsa na siya pa? Go ay gilom-ilom na go. Gay, ano ka pala? Ano siya, nakaw na siya, ngayon siya. So, mga ito ko, kung nakay kwarta ka. Pengen PM dari dagan may suhud. Dagan puro may suhud. GG. Ay, kwarta si mama. Dito ngayon eh. Kwarta si mama. Uy. Oh no. Uy, tingog mo niya eh. Tingog mo niya mga tol. Sunod na di ka na anak. We're almost here guys. Here at Westtown Lagoon, but we are just dropping by to 7-Eleven. Ay, ito na Palitan ice, guys. Ay, dito ay nanadihay. Nanadihay ko na, aray. Asa? Aray. Just dropping by Westtown Lagoon.
Agi ra mo ta Swiss Town Lagoon DJ. Mato ra man tagtuan Park Mall sa Istoroy. Kan kita rin. So dai usa guys, excited na sad kay maligo guys. Kuya, saan naman tayo dapit? Ang mall kani siya ligo-ligo guys, swimming pool guys, sitsirit. Lagi ba yan? Ayan, malumos guys, magsuka-suka guys. So, I just dropping by at 7-Eleven. Troy! Park Mall. It's Park Mall. The bus. Bus. Kaya, dipit yung sakyan bus. Pwede ka lugar. Ting, naman ko diri. Ice cubes lang. Akura. DJ, di mo na ako DJ ha. Kuya, saan ka? Dili naman. Dito, parking na dito. Sige, dito. Asaman tama? Why, lain natin ito. Namin narin tubig. Tama. Pwede rin parking tayo. Evin store. Akura ka. Isa. Here at 7-Eleven, just park here guys. Okay. Paisa ta guys. Wala na ba? Okay. Gabi itang muli kay mahal kay entrance. Yay! Yay! Sampan karong kuya ron. Oo. Okay, kahit sa akin. Sa diri ka bata guys, kulit ka sana. Excited ni siyang maligo guys. Mukha ning bata ay sirado pa. Sirado? Sirado ma? Diha sis. Asa nga lain na kon? Why ice guys? Why ice diri sa 7-Eleven guys? Ito. Look, dito lagi. Dah hori. Oh, dia ko ra. Why ice guys so asuda. Ato lang tayo ito, huwagan eh, balik lang ko sa atin eh, sa Park Mall. Ha? Look, hello! Ha? Buon ba? Buon? So, we are here at West Town Lagoon. Kaka-entrance ani. So, diri. Sulod dire, sulod. Okay. Di, ano ta guys? Sus, ala. Daghan kayo. Ga. Pangkana lang sa kuan ka katong nay murag katis kay kagabati kay lamisay murag. Katuhan naman tanyari mo na. Nasaon na natuloy. We're here guys. So, Amirat tuloy. sige, ang susunod na sa Nagkanti mo sa una?